Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Mga basura nagtapon og gawa sa DNR 11 sa Davao City. Human gianunsyo ni Davao City Mayor Baste Duterte nga dugang collection point kini sa basura. Mga mamalitay og school supplies dagsa sa usa ka tindahan sa Davao City, pipila ka adlaw una ang balik eskwela. Mga pampublikong eskwelahan sa Cagayan de Oro City, andam na sa pag-abli klase karong Lunes, Hunyo 8. Police Regional Office 12, kabahin na sa ilang mga pulis ang pagdala og pito. Panahon nga mag-duty agig pagpakita sa ilang presensya sa komunidad. Og sa RTV Presents, mga centenarian sa tribong Blaan, ginahatagan og bili isip pagpasalamat sa ilang tabang sa tribo.